Mga PDEA agent, naristo mo na mo. Pinasikan sa gihuptan nga search warrant sa PDEA Regional Office 9, giserve nila kini sa tulo ka mga tagbalay sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. O gipang sulod nila ang mga target sa operasyon o gipang hiling ang mga suok-suok sa balay. Dinhi na subay sa mga otoridad nga giingong drug den ang ilang nasunlan. O dili lang usa kun dili tulo ka mga matud pa drug den ang ilang nabungkag. O siyam tanan ang nadakpan nga gilangkuban sa drug den maintainer o visitor ug usa ka buntis. Ato ang mensahe nga sa itong mga nahibanan nga doon ay mga balay nga gihimong kayupanan sumbong kami sa PDEA, dinami page, sumbong mo namo aron ato matagaan nag-aksyon aron maluwas nato ang mga nabiktima ng mga drug users mato po silang malain sa patungdoon nga katawan ng katong mga nagpayuhot o nag-engage sa drug den. Nakasignit ang mga otoridad og gituuhang shabu atol sa operasyon nga gibana-bana mo kantidad tanan og 300,000 pesos. Wala una nganli sa mga otoridad ang mga nadakpan. Giawhag ni Rocamora ang mga residente nga mutabang sa kampanya sa gobyerno batok sa illegal nga droga aron makunhuran man lang ang mga tigpayuhot niini. Nangapriso na ang mga dinakpan ug mag-atubang kini sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga, Sibugay. Stay safe